Lahi kay sa Amerika sa Pilipinas? Oh, lahi kayo. Unsa may nakalahi? Kanang kuan pananglitan mag ano, birthday. Imbitaron dito sa Amerika. Moana dayon pag mag birthday. Busog na. Moana sa Amerika, "Thank you." Oh, Pero dire sa Pilipinas, ah, inigawas, moana dayon. Tabaan mo to ng spaghetti, oy. Ayun. Naa pod ko'y nahiringan. Naa pod kay nahiringan nga lahi sa Amerika ug sa Pilipinas? Hmm. Unsa man? Ay butterfly makitaan sa Amerika. Butterfly kung makitaan sa Amerika mo, unsa man? "Wow, so cute." Oh, moana, so cute. Pero dito sa Pilipinas, Ayaw na ilabti ang butterfly basig ginyo ng lulo.